balik makapuso din sa GMA Regional TV Live sa miaging mga semana na hinabi o na-feature nato ang mga efforts kag himo sa lain-lain nga mga local government units dinhi sa Central Visayas. Karong orasa makapuso karon higayuna mutabukta sa atong silingan nga Rehiyon 8, partikular na sa probinsya sa Leyte. Kumusta na ka sila sa estado sa gubat batok sa COVID-19? Mong mahinabi nato karong buntaga ang gobernador sa probinsya sa Leyte, Governor Leopoldo Dominico Petilla. Good morning, Governor Mick. Good morning, Nico. Good morning sa mga nagtanaw karon. Morning. Thank you so much for joining us, Gov. Maupay na aga. Maupay gapon nga aga. Kaya daw gapon nga bagwaray. Introduction ng Kotob, Gov. Gov, magsugot ta sa mga COVID cases. Kumusta ang COVID cases nato sa Leyte Province? Well, katong Semana Santa, kami na discover nga duha ka cases dito sa Bukid. Bukid pagod tayo, no? Sa mga 17 kilometers from the town proper no? Although gikan ni siya sa abroad, pero wala ni siya ma-detect diri sa testing sa DOH kay mild lang ang iyang symptoms. Both cases, since mga 2 weeks ago, fully recovered na, na-discharge na. Then since atong time, wala na pa tayo mga bagong cases, even diri sa atong mga rapid tests. And because of this, Gov, tungod kay mahulagway na ta nga COVID-free sa Leyte, gi-downgrade na from enhanced community quarantine unta. Unsa ni status nato karon sa province, Gov? Well, kami never mi nag-enhance, never mi nag-ECQ, no? When we started, ang Luzon nag-ECQ. Ako nag-declare ko diri og general quarantine sa province of Leyte. So kaniadto niya. Sige, nag-extend. So GCQ na gihapon. Although ang karon nga ulhi nga nag-ingon sila nga no quarantine na unta mi. Pagkuan tayo mga ibang areas sa gawas sa Leyte nga wa pay baseline, no? Wala kay baseline sa testing. So, way kahiba, mayroon ka nga zero case, may tingalig zero reported case lang. Pero, ang karon nga bago, from May 16 to 31, nag-propose mi og mas relaxed na quarantine. I think muna naghimo sila bago nga classification, ang modified GCQ. Kaya i-relax nila, no? So kung for example, within sa province of Leyte, mas gamay na ang mga checkpoints karon within Pero ang borders, naka-establish ng gihapon ang atong mga travel restrictions sa borders going in and out of Leyte. Gibalanse nato o kaya nato ma-prevent ang spread sa corona while we maintain or gamay lang na negatibo nga impact sa atong economy. Much better kung naatayan ang ngayon ang solution. That's what we're trying to solve here sa province of Leyte. Pero in the unlikely event, Gov, simbako dunay kaso, Gov, unsa ka ready ang province? We heard nga gi-equip ninyo ang inyong mga hospitals diha. Ang preparation nato talaga ang ato gikuan nga preparation kanang dili kay ang sa GCQ o MGCQ ang atong giinandaman karon kanang i-lift na ang quarantine. Pa-lift na gani unsay atong depensa. So ever since mauna usana nag-build up ta sa atong capacity to test. Kaya usahay lisod mamriso og waysa. Correct. Imo i-quarantine niya wa kay sakit. Usahay labis tagdaghan ana. Ato inon nga pasaway. Bisag actually tiluod man nga dili god, no. So anyway, mauna usana no ang usa pa since nag-start ta atong March sa GCQ. Mandatory na nato ang wearing of face mask dali sa Leyte nga magpasa sila og mga kanang disinfectants like alcohol. Unya naatay mga kuan kanang sa atong EO na kanang naay mga symptoms na iubo na dili pasakyon sa conductor sa mga jeep, dili pasakyon sa mga bus, dili pasakyon sa mga security guards sa ilang mga malls na. So murag ang ato gud gikuan nga stay home kanang naay simptomas. All the rest they can go out anytime kung kinahanglan nila pagabas. Gov, anita sa balik probinsya, this is what the government is trying to encourage karong panahon na mga gikan sa Manila mubalik na sa probinsya, and we learned nga the province of Leyte ang usa sa mga
sa probinsya nga labing daghang aplikante sa mga gusto mo balik sa probinsya. Can you tell us more about this, Gov? Well, there are two things. No? There are two things sa balik probinsya. Ang short term o ang long term. Ang short term, gusto na ito i-rescue ning atong mga kababayan nga tuwa sa mga ibang lugar. Ang uban na daghan na adya sa Subo. We need to rescue them kay mas maayong ilang kabutang diri kung naa sila diha sa mga lugar, mga unemployed, way trabaho. Diba? Kanya, pag-abot pagod diha sa ibang lugar, dili sila appeal sa SAP kay dili man sila taga dito. Dili sila usahay maaalokitan sa mga relief. Dili man sila inihap dito sa mga barangay kay dili man sila magbarangay. Ana mas maayo ta bisag wa sila trabaho diri. Di man takag siguro po kung naa sila trabaho pag uli diri, diba? Pero at least mas maayo pa maging unemployed ka diri sa Leyte. Kaubay ka pamilya kung saan employed ka to as langyaw ng lugar. For now lang na, no? And then that is the short term. Ang napoy katuha na program ang balik probinsya, which is the long term. Na maghimo ang with the national government, partnership sa atong local government sa province of Leyte, na mag-develop tag mga programs, mga projects, strategies, no, para palaguon nato ang ekonomiya sa Leyte. Dili lang ang mga cities, pati ang mga which is nahitabo naman gani karon diri ng mga munisipios to attract more investments para mag-create of jobs. Kaya kining mga na-stranded dito, at least na makatrabaho sila diri, number one. Ang ikaduha nga grupo, kanang mga permanent residents na mga taga-Leyte na naa sa Cebu, nasa bagdakong cities or Metro Manila. Eventually, kung if practical sa ila, kung anindot ng economy diri sa Leyte, mo migrate back sila para ma-decongest ang kini nga mga dagkong syudad, no? Finally, Gov, you said kaganiha murag mas mag-prepare mo kung ma-lift na ning quarantine, mas dili dapat mo kumpiyansa, dapat magmatngon gihapon, mag-andam gyud gihapon sa COVID-19. Your message lang, Gov, sa mga Leyteños. Well, ang ato we want to be able to solve this problem sa COVID. Gusto nato ni di na mo gusto nga matakdan mo. No? Pero di po na mo gusto nga mga pobre mo. kay in both sides matakdan mo o mapobre mo. May uban nga super high depression na. Di gusto nga mabutan mo sa anak nga sitwasyon kay para diri sa amo sa province ang pinakadako nato nga resource sa province of Leyte. The most important resource ay walay iba kundi ang Leyteño. We have to keep our Leyteño resilient. We have to keep them competitive. We have to educate them. We have to keep them healthy so that we can have a very, very nice and better province of Leyte. So rest assured, ang inyong province of government is doing its best para sa kaayuhan sa tanang Leyteños. Alright, on that note, magpasalamat pigdako sa kahigayunan this morning. Thank you so much ang gobernador sa probinsya sa Leyte, Governor Leopoldo Dominico Mick Petilla. Thank you, Nico. Thank you. God bless you, Gov. Mubalik pa mga kapuso ang GMA Regional TV Live.